sag-asa kadapi, niining kalimutan, dilin ni mo kini malaksi. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon o maayong pag-abot sa probinsya sa Bohol. Kapaka na ba mga kaugalingon? So nakauligan din yung tanan, no? Safe and sound din sa probinsya sa Bohol. So karong hapuna, kauban ang nagkalalain na ahensya, na opisina sa ato ang gobyerno, iya karong hapuna, buyog na to. No? So, naay lain-lain nga ahensya sama sa DSWD, naay DOLE, DTI, naa ang TESDA, naa ang DILG, naa ang lain-lain nga local government units nato, from LGU Calape, Dawis, Pilar, Mabini, Analisya. So, ang atong tagsa-tagsa ka FSWDOs present po, inubanan po sa ato ang provincial government of Bohol. So, full force yun na ni-welcome ninyo pagbalik sa ato ang probinsya sa Bohol. Balik sa Bohol, balik. Balik sa Bohol, balik. Sa pagkatulong ang Bohol, patuloy mong ginawa. Balik sa Bohol, balik.